Duha ka mga dalagita nga na missing sod sa tulo ka adlaw napalgan sod sa lodging house dito sa lungsod sa Sambuan. Ang pagsibya sa Balitang Bisdak sa ilang pagkawala nakatabang sa pagtultol sa mga ginikanan ug sa kapulisan sa ilang nahimutangan. Ang duha giingon nga milayas gumikan sa problema sa pamilya. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Unang na-report dinhi sa Balitang Bisdak ang panawagan sa inahan nga si Sheila Marino nga taga Barangay Lawan Uno sa Dakbayan sa Talisay. Kinsa nangita sa ilang 12 anyos nga anak nga na-missing nga si Micaela Alam-Alam. Lakip sa gireport nga missing ang higala niini nga si Jeya Abiliana, 13 anyos, taga Pasil sa syudad sa Sugbo. Matud ni Sheila nga gabi ilang nakadawat sila og tawag sa tag-iya sa lodging house sa lungsod sa Sambuan. Diin nag-abang ang duha. Kuyog ang mga personnel sa Talisay City Police. Ganiyang kadlawon, napalgan ang duha sud sa lodging house. Nga kanang naa ko noy nakakita nila. Tag-iya sila og usa ka lodging house dito sa Sambuan. Na dito iyang bana, unya siya kay taga diri daw siya taga Cebu. Nya ningon iyang bana nga nakakita sila sa Balitang Bisdak nga gipost daw pagkahapon. So minuto ning tawag siya nako to inform siya, ma'am adtuan ninyo. Ang duha nagkasinabot nga mulayas tungod sa gingong problema sa pamilya. Si Micaela gingong nang luod nga wa na kayo hatagog atensyon siyang ginikanan tungod siyang usa pa ka tuig nga manghud. Samtang nailo na siya mga ginikanan si Jeya og ana na ubos sa pag-atiman sa iyang igagaw. Murag layas lang gid nila kay feeling nila sa akong anak ha, nilayas lang kuno siya kay feeling niya wala na daw gid siya pulos sa balay kay murag feeling gid niya muna na nga jud kog sorry pud ko. Sorry ate if you feel that way kay wala sad gyud po namon agituyo nga ma-left out ka nga namong atensyon na nasa imong manghod. Magsikreto-sikreto sana sila usahay nya ana ba dili mo sulti wala lagi ko kakuan gyud ana ma basta kay ako lang gidawat siya nako diri nako ako nay nag-atiman anak niya siguro gusto lang gid siguro na sila nga mulakaw. Giangkon sa mga batan-on nga nagplano silang mulabang unta sa Dumaguete. Ang tinigom ni Jeya nga 15,000 pesos ang ilang gigamit sa panggastos. Sa pakiginabi sa JMR TV Balitang Bisdak sa duha, emosyonal sila nga nangayo og pasaylo sa ilang mga ginikanan o guardian ug nga nagbasol sila sa ilang gihimo. Apan ang kapulisan padayong muhimo og dugang investigasyon. But we are looking at the possibility nga na ay someone from the internet who is influencing them. No? We are checking, then we will try to dig up if basig na ay nag-motivate nila to do that. Ipaubos una og counseling ang duha uban sila mga ginikanan ug guardian. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.